Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagka ikawalo kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, ginganlan siya Jesus ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nakasentro ang atong Ebanghelyo, ang atong unang pagbasa o ang ikaduhang pagbasa sa gahom sa ngalan ni Jesus. Nya kining maong gahom mulihok lang kon ato sang gamiton ang iyang ngalan. Lingi ay mong tupad inasigi ka gamit sa ngalan ni Jesus. Kay kasagaran nato mogamit ag ngalan nga lain na mga apply trabaho na adayoy reference. Nindot unta to i-apply trabaho, references Jesus. Ah, di ba no? Ang atong nganlan kay kana mang mga suod, ang madagkog ngalan eh, kinsa may kaila nimo diha. Ana. So kining ngalan makaluwas kini bisag dinhi sa kalibutan, gamit kag ngalan Paderciano, luwas ka. Labi nagmadakpan kas mga sitom nya imong ingnon gisugo kong Paderciano. Moingon nila, kanang naa sa TikTok. Siya, oh, sige, sige, pasayloon ka, pero sa sunod din ka pasayloon na. Sus, di pa lang tungod Paderciano ay gidak giisyuhan na giti ka. So salamat mga sitom, usahay mo respeto mo sa kungan, pero usahay inyo sa kong kasabaan. Dahil kausa nga liko mig no left turn niya ang motor hapit ma kuan, hapit madisgrasya kay niliko sad, nilumba na mo ba. Kasabaan may sa sito may. Sige ingon si Edgar, kuan lagi gadali ni Paderciano. Aw, ikaw din na Paderciano, nganong pataka mamugliko. Nisamot na gid hinon kauwaw. O na ako gyung giingnan ako. Ilado naman ko akong ingnan akong driver ba kani si Edgar o say si Danny. Ilado naman ko mutuman gitag maayo unsay sugo sa traffic kay mas uwaw man ang masakpan tang nangila na mas uwaw ba kay daghan ang nakaila. Nga mo na nga usahay kaning atungan makahatag sa nato kauwawan. Gi kuan ako no be lingi imong tupad ina musta man ngani mo, proud ka ina, proud ka sa imong ngan. Usahay ra ba atong mga ngan, atong ilisan, ilisan atong mga ngan ba mga angga-angga nga atong ganahan kay di lagi ganahan anang Crescenciano. Nay mo ingon ako Father Chris lay atong ingani mo, nako di lagi Paderciano lagi laina sa danang Paderciano kinaraan man kay na Father tiniguang naman na nako ay sagdi lang gud. Ana mo na angan sad nga Jesus, Jesus giuran-uran na lang sad na karon. Mo na di gid na maayo nga kanang ngalan nga Jesus ihingana og bata or ihingala na og tawo. Kay hilas kay paminawon nga imong balikason imong anak kunya Jesus angan. Piste kang Hesusa ka anak. Labi, labi nagsiaw kayo or imo ba kang bana, imong bana palainom kayo nya Jesus angan. Imong yawyawan, imong balikason, hala makakuang gina makapaimpierno kay blasphemy man na. Kay angan nga Jesus balaan man, gamhanan man, gikan man ginas Ginoo. So ayaw gyud nganli ang bata or ang anybody Nga Hesus. Inka pader na na may ginganlan, huwat talag mga matay na na sila tanan. Pero ayaw nagnganli ang anyone in this world, ayaw naghinganlig Jesus or Jesus. Bisan gani ka ng Jesse or Jess, oh, Jesus mangyapon na. Respetuhan nato. Haron inig hisgot nato Jesus, way laing musod sa atong hunahuna kadtong bata nga gipanganak ni Maria, kadtong tao nga gilansang sa krus. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, gimagnify gyud ni San Pedro kay naayo man tong bakol katong giingna ni San Pedro, "Wa mi kwarta," katong makililimos nga bakol. Siya, "Wa mi kwarta, pero ihatag namo nimo unsay niya namo. Sa ngalan ni Hesus, tindog og lakaw." Nya nakalakaw man tong bakol, galukso-lukso nga nikuyog nila. Mao tong gisukit-sukit sila sa mga pangulos pare nga kinsa man yung ngalan ang inyong gigamit nga naayo man ni. Aningon siya diri, ang ngalan ni Hesus Kristo nga Nazaretnon, kadtong inyong gilansang sa krus. Inyo ra tong gibugal-bugalan, inyo ra tong gipatay, pero sa tinud-anay mao to siya ang gitawag og ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Usahay angan nga Hesus most rejected. Most rejected. Doon na bayay laing ngalan nga gihatag ni Hesus alang kaniya? Di ba mo nga nga si Hesus ang nag-declare? Wa mo kibaw? Wa sa mo maminaw sa akong mga homily. Sa in English, "the least ones." Or sa atong Binisaya, ang labing ubos. Di ba niingon si Jesus, "Unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat ngari kanako"? Nya naa pa gyud sila ang gihimong mga ngan, 6 ka buok iyang giilis. Ako ana ni siya elaboration sa identification sa labing ubos: gigutom, giuhaw, sa to hubo hubo, way balay, masakiton og binilanggo. Kining mga ngana equivalent sa ni Jesus kay iya man ang giangkon. Mateo chapter 25, sa tanang versikulos Bible, mao ra ganay akong natiman-an, Mateo 25 31 to 46. Ningon si Jesus, "Gigutom ko, inyo kong gipakaon. Giuhaw ko, inyo kong gipainom." "Kanus-a man na nahitabo, Lord, nga amo kang nakita?" "Matag higayon nga inyo ning gibuhat ngadto sa labing ubos, inyo nang gibuhat nga rinako." So kung atong palapdan ang paggamit sa ngalan ni Hesus aron maluwas ta, sintroho nato ang labing ubos. Mao bitaw nga ang mga leaders nato, leaders bas kalibutan og sa simbahan, labi na gid sa atong simbahan. Ang atong Katolikong simbahan gitawag ta og Church of the Poor and Church for the Poor. Simbahan sa mga kabos og simbahan para sa kabos. Si Kristo sad nag-ingon, "Mianhi ko aron paghatag og maayong balita ngadtos mga kabos." Unsa man di ay ang makaluwas? Unsa may tinuod nga makaluwas? Ibaw mo unsa? Kung atong tabangan ang mga dinaog-daog. Mao na diri sa unang pagbasa, ang ngalan nga gigamit ni Yahweh, "I am." Mao matingali ni ang interpretation kay ang Yahweh is Hebrew man na nga kanang pagkasulti, pero sa in English, "I am" or "ako", si "ako". Nya unsa may gisugo ni "ako" ngadto ni Moises? "Luwasa ang nabihag or ang gidaog-daog nakong mga katawhan sa Israel." Ang makaluwas, kung ang atong mga leaders, apil na sad ta. Muatiman sa mga labing ubos. Bitaw, nganong naamantay mga terorista, kanang kusog kayong mo terrorize, tungod kay way nag-atiman nila. Nganong naamay mga kawatan, naamay mga tulisan, kay naggitawag nato kapit patalim na ng ila para lang mabuhi. Nganong naamay mga prostitutes, nganong naamay mga manindag syabo, kay haron mabuhi sila. Kapit patalim, way nag-atiman nila. Nganong naidaghan diyang squatters, nganong naidaghan nga mga libod suroy nga mga bata, naidaghang mangilad na to dinhi sigig pangayo, kay way nag-atiman nila. Sige, lingya imong tupad. Ingna nag-atiman kas mga way balay. Oh, tama. Ato ra silang pasagdan. Mao na sila'y naghimog kadaot sa atong katilingban. Kay nga naman, aron lang gyud mabuhi. Muna dinhi sa atong parokya, atong gisagop kato mga bata dinhi nga magsigig pangayo, atong tawag og mga sasing boys. O karon nangaulitaw na lang na sila. Naa nato atong giatiman, sigihan lang gyapon tag ilad-ilad, pero atong giatiman. Di ba? Ang kanisang mga magsigig pangayo dinhi, libod suroy, atong giatiman. Ang mga way balay dinhi sa atong parokya or nangaguba ang balay, atong gipaningkamutan nga makatarong-tarong tas balay pinaagi atong atong sitiyo, sige pataron og pangayog balay. May nipadaan akong suwat nga niingon siya, sa tibuok dakong kinabuhi, Father, og sa among pamilya, dili na gid namo malimtan ang imong gihatag namo nga kaayuhan. Makahilak gid mi, Father, karon pa gid mi nakahigda og balay nga tarong. Stila, no? Tarong ba inyong balay? Inyong balay ba tarong? Naay bongbong nga tarong, naay atop nga tarong, naay salog nga tarong? Inyong balay? Ha? Kusga? Ay, klaro, gamay-gamay. Gamay pero tarong. Oh, na importante nga kamaotang mutan-aw atong silingan kay usahay gitarong nato atong kaugalingon, gitarong nato ang atong kunuhay pagpuyo, pero wa ta maningkamot nga ang labing ubos nga maoy mga representatives ni Hesus tarungon. Ang resulta, dili mo epekto ang kaluwasan nganhi nato, kay atong gipasagdan ang mga presensya ni Kristo diha sa labing ubos. Muna kaming mga pari, kung magsigi namig padato ang tanang kolekta, tanang donasyon, amo na lang nang himuon nga paras kaayuhan namo, kami isip leader sa simbahan, nagpakauwaw nami ana sa ngalan ni Hesus nga among gidaladala. Muna badlonga gyud ko ninyo kung nagsigi na kog padato. Ha? Nya wa na ko'y gibuhat sa labing ubos, badlonga ko. Ay gyud mo ka panamtam og sulti nako, Pader, wa na nimo atimana ang ngalan ni Hesus. Mao bitaw sila sa Mother Teresa, mga modelo gyud na nato, Mother Teresa, Saint Francis of Assisi, Saint John Bosco, kana sila si Ignatius of Loyola, ug ang tanan nga mga santos, Saint Vincent de Paul, Saint Martin de Porres, San Roque, San Isidro Labrador, kani San Vicente Ferrer, ang giatiman ang mga kabus. Ingka ang mga dato di ay, oh, ato sana silang higugmaon, ato sana silang atimanon. Pero unsaon man pag-atiman ang mga dato, dasiga sila nga motabang nato sa pag-atiman sa mga kabos. Muna kining atong slat-slat dinhi para ni paghatag og kahigayunan sa dunay sobra-sobrang kwarta alang sa pagpaambit ni ana sa atong mga kabos nga sakop sa simbahan. Sama aning atong SBF dag. Ugma na lang dahil ko mo hatag og update. Mao na man ni atong kuan, atong slot. Unsa man ni siya? 500 pesos per slot para paghuman sa tong kumbinto. Ug ato nang himuon, daghan kayong maigo ana. Ang atong kumbinto mahimong agianan sa formisyon, agianan sa na, dangpanan sa na, sa mga way balay, sa mga transients nato nga mga bisita, pari man or lay, atong ma-accommodate anha sa diha nato tigumon ang mga kabos, kabos nga espirituhanon, kabos nga material, aron tagaan og mga formisyon, aron maka lit maka arang-arang silang kinabuhi. Daghan kay tag mabuhat para sa simbahan. Mao na magtinabangay ta ug mao na siya'y kaluwasan kaysa maggubat ta, magkinihaay ta tungod lang kay ato yung giprotektahan kunuhay ang atong mga kaning bahandi ug ang atong dungog. Si Maria ug si Jose nagtuman sa sugo sa Ginoo nga nganlag Hesus ang ilang anak. Nahibong ang mga silingan nganong Hesus ang ilang gingan. Si Maria ug si Jose, klaro kay silang hunahuna kinsa ni si Hesus. Mao ni ang manluluwas. Ni ang term nga manluluwas applicable sa tanang luwasonon. Tanan nga nanginahanglan spiritual ug material nga salvation. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, luwason tika. Sige, ing na. Nasugod karon, luwason tika. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, luwasa kami o Ginoo aron magpasalamat kami sa imong balaang ngalan. Mga asawa, luwasa ang inyong bana pinaagis balaang ngalan ni Hesus. Unsaon man, gugma. Gugma ang magpakita sa balaang ngalan ni Hesus. Kaya ang another name of God is love. Sigihig higugma ang imong bana. Kung buangon kay na siya, sigihig higugma. Mausad ang asawa na ibana karon nga nagsigig hilak, magsigig text nako, "Pader, sakit kaayo kay nga akong asawa nangabit. Unya grabe pagyud kaayo, pader, kay iya pagyud kong paibugon nga magkuyog sila ang iyang kabit." Nya moari pagid siya nako, "Pader, magpagarbo pagyud nga ako'y nangitag paagi aron makuha nako ang gugma aning akong kabit." Nya mingon sa siya, "Kasakit anang imong gibuhat day." Siya, "Pangita sa imo." Anaon siya siyang asawa nako, "Kanang imong asawa wa na na sa maayong huna-huna. Kabos sa espiritu." Siya, "Unsaon man ni nako, pader?" Nako, higugmaa, dubli-dubliha ang imong paghigugma kaniya kay wa na siya sa maayong pangisip. Mura siyag masakiton. Di ba niingon si Kristo, "Nagmasakiton ako ug inyo kong gialimahan"? Nako, mao ra gyud rason nga imong higugmaon ang imong asawa, masakiton siya sa espiritu. Di ba? Himsog siya lawas, sexy siya lawas, pero ang kalag masakiton. Ana mo sa imong tupad. Kanang mga masakiton, na nas tupad nimo eh. Gay pangutan na siya ina, imong tupad balingya na unsay imong sakit. Ina lawas o kalag. Og wa na masakit sa lawas, posible gyud nga naa nay sakit sa kalag. Nagani uban, all of the above. Kaning nagwali, kaning nagwali, secret. Masakiton sa ni. Masakiton. Mao bitang magkusmod ang naong sa mga liktor, kay ni ani sakit. Igsood na ako, ikakitas liktor, may niya, nasa ning masakiton ay. Unsa may sakit nako? Pride. Oh, ana. Oh, kani mga sakristan, oy, malipay na inigsood nga dili ako mo'y mumisa. Kay tan-aw nila nako dunay sakit nga mananakod. Mubitang naguol ko ani, so tabangi lang ko ninyo ha nga mawa sa ning akong sakit. Kung inig sakit bitas akong hawak, physical nga sakit ba? Moingon dayon ko, ay, reminder, reminder nga magpaubos. Nagpa-testing ko ros akong sugar, niabot man lag 124 na. Sa una 212 man to, karon 124 nako. Salamat, Ginoo, physically murag arang-arang na in terms sa sugar. Ingon ng Ginoo, ay kalipay diha kay napakay sakit nga espirituhanon, di na madag maintenance. Ang imo ra gyung maintenance, higugmaa ang akong ngalan, sunda ang akong mga kasuguan. Nang hupaw na sa ko, ay Lord, sige Lord, mao na nay akong maintenance. Ah, di ba? Manindog na ta mga dunay maintenance.